So natag luway to Bohol ta. Tanawo na to kung unsay mga nindot na tong magian diri sa Bohol. Diri ta sa interior di ay kay nata sa gawas gikan sa Tagbilaran luway ngadtong Hagna. So mao na siya formatong kuan diri. Agianan kalsada. So ingon ani kanindot ang Bohol. Bohol is a Bohol. So kini diri wala ko kay pawgon sa ning barangay. Basta part pa ni siya sa luway. So naka-start og video diri nas luway kay ulan-ulan kay dito sa Tagbilaran. So ingon na ni kanindot ilahang kuan diri kanang baybayon. Nice kayo. Tinaw gyud kayo ilang kuan ba kanang tinaw kayo ilang dagat. So nang tugtog luway. So mga usog kayong padagan sa mga kuan dire, mga bihire. So on na diha, oh. What a nice place, man. Overlooking. Oh na siya diha. Sulukay taluway. So nata diri sa dapit sa baybay. Ari ka nang makita. Yow! Ayay, good. So dayon ta. Atong kuhaan lang ang mga nindot nga view diri sa kuan Bohol, side view lang. Putol-putol lang ni siya. So guys, modern ni ang agianan padong sa
kuan Ubay gikan Tagbilaran. So luway na siya karon, abot sa sunod na ning kuana ano ko kami memorize Alila di ay sunod ani Lila. So welcome to Lila rata. So dirita na sa tas dapis dagat ning nindot ibiyahe diring dapita kay dapin kay dagat nindot og view pinaadlawan. So tanaw mga sakyanan diro, overtake left and right, slow down, accident prone area, up front. So nice na kayo mga kalsada dire. Nindot pag kayong dagat, tinaw kayo. Oh my God. So natao naday pantalan diha. Saan yung lugar dire? Lila pagyapon di padung patas lungsod sa Lila. So naaday pantalan diri gamay amurag kuana nila. Ani seaside naman ni diri. See, namurag kuana nung sa dire siguro day ang Prisi gas di ay kanini des lang mudong ko. Ayos ada. Unindot kayong kuan daw. Ngita lang tag mga spot nga nindot dapit dagat wow! Good Bohol, morning beauty sa Bohol. Limpyo, mas limpyo diri sa kuan kayo agi mga kuan may mga factory diri dapita mo nang dagat nila limpyo, kalsada sa limpyo. So ngita lang tatagkuan nga bye lang atong kuanan maigo sa atong camera. Bye naman sa direo. Bye na dia. Nindot ya. Isan din dapita mga bye gito ni sa video baud gamay karon. Napagid ni guys mga nindot diri nga dapin sa dagat nga kung mag-rides ka nindot sa anong nindot magpaminawon mag-rides ka nga naka sa dapis dagat kalsada. So, kita ni mong dagat ba yan. Nice pag kayo kuan kana weather. Ang weather dito sa syudad sa Tagbilaran is maulan, diri mainit, pero nasa yung mga part diri nga nag-ulan. Kay bawo dito sa Gindulman side or Kandihay side nag-ulan na ron. So dito ta sa another kuan na sa lugar. So dere nice spot gyapon ni sa dere. Dapat lang gyapon ta sa kuan. Wa na ko kay kung saan ning lugar dere. Basta padung ta dito sa Hagna, Gindulman to Kandihay, pero napata dere Lila pa mo siguro dere. Lila. Welcome to Pongora.
So mao ni sa diri ang lungsod sa Timiyaw. Timiyaw ba? Miyaw, miyaw, miyaw. Ambot lang. Nice din eh. Kili na rin napita. Nice na siya. One. Rag na overlooking na diyaw. Kings. Overlooking mga dire. Naalay mga kahoy-kahoy di na kaya na ito makita. Orat ang buwan. Dito napita ko na isa. Nada nagpahunog Twin Falls day dire. Bay lungsod-lungsod na makuha na lang tag mga ginagmay-gagmay nga mga video sa kada lungsod. So kaning nga lungsod sa muling lungsoran eh. Bawa na ni kinsa asa ni dapat karon. Kamo kung taga diri mo makatultol gyud mo diri ang maka kabalo mo kung saningan niya kuan diri lugar. Ako tagsarang kumuagi diri kay naara man tas book ID for me Municipality of Timiyaw. Amo ni Timiyaw di ay Timiyaw din sa diri. So Timiyaw guys, shout out mga taga Timiyaw Bohol. Please kung nakakita mo aning video shout out diha ninyo tanan. Poblasyon Timiyaw or Timiyaw poblasyon. Ang gasolina mahal 59 sa luway brato-brato pero na ay mga kuan niya mahal sad. So Timiyaw ta kita lang tag mga laing kuan. So welcome Valencia na ta. So mo lang yapon watay kasulti unsa ning Valencia ngayon kita so ito there's Valencia. So nakalabay ta og gym og is go o minimar. So two-way lang ang kalsada diri gyud sa Bohol pero nice. Malimpyo TBS limpyo lang kuan dere, limpyo lang kalsada. Sinsya na kung kurog ning atong video siguro ba. Valencia Bohol. So mao ning Sentros Valencia Bohol.
Shout out. So asa ni Dapita? Valencia pagyapon eh, dako-dako Valencia. So wow, tanawa ang ikuan sa kanay silang kuan dere. Ah, kaya wow. Tapos dagat ba? Oh, kaya wow. Kita ba? Robos ra kita tayo. Kanindot dire. Bye bye. See the place dagat ka nice. What a view. Huh. Asa ning Dapita? May pungutanang wako kaila, wako kay pagkon sa ning kuana. Well, Garcia Hernandez na din dire. Welcome to Garcia Hernandez. Oh, kita oh. Garcia Hernandez. Dive and safe on ice. There is Garcia Hernandez. Oh. Lawak ka ng Dapita diha. Padung nagkuan. Kanang Cagayan. Mindanao na adang kuan. Makita nimo na Kamigit. Oh, dito Dapita Kamigit. Oh. So, ingon na ni dire kanindot sa Bohol. Oh. Kamay. Sus, doon tayo. Hindi dire rides dire. Di lang ka magara-gara kay dagang sakinan. Motor, auto, dindot ana. Tin-up kayong kuan. So Hernandez diri na to makita ang kuan katong sulingan ilang mining diha. Basta natin makita ang mining diri sa Garcia Hernandez. Garcia diri dahi. Oh, nindot kig bye-bye diri sa Garcia. Oh, tanawa. See? See what you see? What it is? Very nice. Tutas view, oy. Huh? Nag-blue gud ang dagat. Ulutan na to. Kung ano inindot sa kuan Garcia Hernandez na pa bangking nga lugar ba. See? Mura tag nasa gawas sa laing nasod. Wow! What the? What a wonderful world. Oh. Siya din diri day. Malabihan nato tong dakong kuan nila diri katong agianan sa ilang kuan ba, limestone. Na diring limestone mining. So nanata sa kuan sentro sa Garcia mo siguro ni Hernandez. So obserbahan lang nato kung kuan kung sa kanindot lang
place. Garcia Hernandez. So mao na ni ang sentro sa Garcia Hernandez. Unahan natay makita diri nga murag katong kuan kanang siningan pasagianan sa ilang limestone. So mo na silang karaan. Ano dire ang mga karaan nga mga kuan kada lungsod na sa mga karaan nga simbahan Catholic Church. Mo ni siya dire oh. Karaan siya nga kuan simbahan dire sa Garcia Hernandez. So nasa dire ang ilang LTO. Unahan makita nato nang dako kayong kuan diha kanang conveyor. Agianan sa ilahang mining, limestone mining. Sige to, unahan paghihapon, unahan pa dito. So Garcia moagi pa taog kuan hagna nya duero kamay na lang. So mo ning ilang sapa din ako kayo. So mao din nilang conveyor, mao ning agianan sa ilang mga limestone siguro ni. Sakay ni sa barko kini siya. Nanay barko diha nga nag-atang. So padung natagawa sa Garcia Hernandez. Kuanang tagkit unsay sunod nga kuan diri murag hakna siguro sunod diri. So let's go. Dagko kayong bukid diri oh. Apa mga lamuyo diha nila na makita na pero mga nindot ang mga balay. Ha. Oh, dan bukid sa kuan o limestone na diha. Napahak na ilang kuan. Pila na nakatuig ng limestone nila diri. Tira dapat LTO to orang LTO ay. So mamitpin na sa tagbaybay. Ang dagan dig nindot gyud niya kanang baybayon. Kanang nindot kuan ba kanang kuan sa ilang lungsod ang Garcia di ay. Lawak sa og kanang kuan part nga makita ni mga nindot lang sea view, seashore. Oh. Oh diri oh. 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 Part pa man sa kuan. Sa kuan pa man diri kanang Garcia Hernandez. So dire Garcia Hernandez pagyapon ni siya dire. Sa ni siya mga nindot nga bye-bye dire. Bye-bayon. Nindot pa kayo kuano kanang samentado ang kilid.
kilid si 22 tagkuan ay yang taas gyapon pikas-pikas Garcia ko kuan Garcia Hernandez eh. So tanaw ang dagat to. What a wow, what a wonderful world. See, shout out Garcia Hernandez. Lutas lang dagat eh. Very clear. Ilang kuan ba? Oh, sus tilan. Lawak kayo, lawak. Murag tag nasa kuan kanang US. Asan na pang US? Murag po may dagat US. Basta na ta sa outside world. Oh, outside world. Outside Pilipinas. Pero Pilipinas ni. See? Ani kanindot ang buhol. Gambay ang buhol pero limpyo. Mga tao sa usa ka adlaw kaupat ligo we see may gislang ilag yung gikuan diri oh gi kuan kinyo abutangan og pile ang kilid sa kuan nang nakahinlo niya tanahon. So nya dire oh. Tas napag dire ding liko. Wow! Sesimo. Kadako kanindot sa lugar oh. Si. Amo ta sa nandapit ning kuana lugar ah. Dire na tumakita ang Hotel 850. Hotel 850 na dayo hotel dire oh. Dagang turista dire di ay. Kina may mga in. Oh, dapat oh. Sanang in. The Panthers Inn. FKTP. So medyo bawd mga guys barko gigagag na padung na sa Cagayan or padung na diri sa Hagna. Agna naman siguro dire. Oh, nice kay ko no. Agna na dire. So hagna ata. Dai barko sagna padung abot. Oh, padung relax daw. Lugsong ni mo nindot na sa dire. Naslay mo pang butang nga bumper ano. So hagna na eh. Nilabay na ta sa lungsod sa Hagna. Mao sa ning baybay sa Hagna pero mas nindot gyud ang Garcia Hernandez.
Hagna buhol, hagna buhol. Napagaya po ninindot diring lugar. Bye-bye. Pero digit pa riya sa kuhan. Hagna nga. Nice, cute. So, mo ni siya. Pag na lang yapunta. Mo na siya nindot sa nga view sa Hagna wall going to Duero. So, we're here. Oh, nihapit ko pero wa diha si kuan ang asawa ray akong na istorya. Ay akong gihatagan og kanang kuan. Hatagan ko niya og sanay calling card taga Bahi, dahil sila Bahi. Barangay Bahi. Dool raman. So tanawa na tang nindot nga view diri ni Klugsong. See? Uy, may lag makita na diya ba? Oh. Pag siting ko anda. Madali na sa mulakaw karga niya ako nilakaw sa ang akong kakuanan ba kay dagko pens lag sweldo murag gituyo hila nilang magpalangay-langay makuan ko kay ikaw mo gyud manginahanglan unya kung ako nang sitahon maglain ang mga buot ana nya magpalood-lood nya mo nang ato lang deal og maayo na sila tarong mo lang yapon na tugkuan para makuan pero mo nang akong gusto nga sige kag follow up nya ang ako mo follow up sa ko dire ug unsa nay kuan kay pangutan-on yapon na nako sila unsa na sila unya pangutan-on na nako sila unya asa na sila dapit kay wa usahay murag wa na sila gitrabaho mo saka-saka ra dito nya wa dito napadat pangutanon na akong kanang kuan kung ano sana niya pang kunik ng na mga wire nga nagkatiwang-wang da sa kuan kanang ibabaw aning kuan sa may stair dapit hagdanan dapit ano sana niya kuan nun murag sa mga lights magunagod